Mga pinanggana ko mga kaigsonan, malipayon nga pagpakiguban kaninyong tanan kaming lang yugto na sab ni nga ang panag-uban dinhi sa tuang live Sabbath School program or Sabbath School lesson study or review sa tuang pagsimba karon sa Panimalay. Sa tanan na to mga kaigsonan kahigalaan sa tibuok Luzon, Visayas, Mindanao, ug sa atong mga kapamilya ko mga nagtanaw sa tuang tulumanon karon around the globe, mga Bisaya, mga Cebuano nato nga mga OFWs o sa tanan nato mga kapamilya usbon ko balikon ko dinhi sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Medyo murag subo paghihapon mga pinangga ko mga kaigsunan kay nagakasaka ang COVID patients sa ato ang nasod o medyo murag padayon pagid ato mga pag-ampo nini mga pinangga ko mga kaigsuonan. And I would like to tell you something is very also good news to hear kay sa Italy kagahapon lang nag-start na ang healing mga kaigsuonan. Kuman nangabot ang mga volunteers from Cuba and China ng mga healthcare workers 924 dayon nila napagawas nga mga negative nga mga COVID patients. Hopefully dili usab unta sa Pilipinas kagapon from 55 panaog na unta. No dili na unta mag-anam kadaghan ang mga number sa mga matay kung tama lang diha na lang taman sa 55 mga kaigsunan. So karong Sabaduha atong gi-declare og usa ka fasting and praying sa tanan to mga kapamilya alang sa dinigid sa nagapaminaw adtong milabay na tong Huwebes na tong broadcast sa tingog sa paglaom nang hangyo ko ninyo nga usa ka pagpuasa o pagampo nga paghimuon nato karong Sabaduha. Sa tanan nga nag-join, welcome sa tuang fasting and praying o sa tanan wala pod mag-join, pwede ra gyapon mo ampo bisag wala mo magpuasa. Okay? So usbon ko nga to ang suheto nga to pagatun-an karon mga pinangga ko mga kaigsuonan. Mao kining from dust to stars, no? Gikan sa abog ngadto sa kabituonan. Lesson number 13. So happy 13th Sabbath sa atong tanang mga kapamilya, kaigsuonan, mga katawhan sa Ginoo sa tibok naong sa yuta nga nagsaulog sa adlawng igpapahulay. Kini untang 13th Sabbath pinakabibo unta ni nga programa sa tuang iglesia pero sa untaman nga doon na may dakong pandemic nga balatian nga may kuyanap karon mga kaigsunan, so pandemic crisis. So may tabo diri nalagi ta sa tuang mga puloy-anan. Ako po nalingkamot lang po ko nga bisan dira ko sa tuang puloy-anan sa among balay sa akong corner nga library. Okay, nagpakig-uban lang po ko kaninyo and I hope everybody will enjoy the Sabbath today with the tingog sa paglaom or Adventist Word Today. Whole day mga kaigsunan, karong hapon doon nagyapon tayo programa doon ni Divine Service para itong atong Adventist Word Today karong hapon. Okay, so ang Dios magapakiguban so patiluwanan nato dito sa kapag-ampo. Mag-ampo ta kaigsunan. Dalaygon og balaan na mo nga Dios nga ikaw sa mga langit, daghang salamat Ginoo sa panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Gumikan sa mga butang nga imong gibukbok kanamo nga walay nagkulang kanamo niini. O kami imong giproteksyonan, imong gipalingan labi na gyud sa mga naminaw sa nagatan-aw nini nga tulumanon og salamat po kay Ginoo sa imong grasya kaluoy imong gidabupo. Pasaylo ami sa mga sala og nining adlawng igpapahulay bisan sa kamatay ug balatian nga nagapadayon sa pagkuyanap sa tibok kalibutan karon kami imong luwason o kami magmalipayon imong balang espiritu magalipay kanamo tanan. Salamat sa pagtubag mo sa mga pag-ampo kini mong gilauman ng madawat pinagisngalan ni Jesus. Amen. Mga pinanggana ko mga kapamilya kaigsuonan, usbon ko from dust to stars. And I would like to tell you live po ta karon sa tuang LCM FM 95.9 Sarangani Province o 107.1 dinhi sa Agusan del Sur o imudusab sa 91.3 sa Bukidnon. Kumusta mga pinanggana ko mga kaigsuonan sa Bukidnon? O sa ato pong 103.9 LCM FM sa Pagadian City. O sa 99.3 din ato mismo sa Northern or sa Davao del Norte o sa Combal Province.
Malipayong adlaw ang ipapalay kang tanan usbon ko. Again, ang atong suhito nagkanayon is from dust to stars. Who are these dust who became stars in the firmament? Kinsa maning nahimong abog mga kaigsuonan, nangahimong abog pero nangagisaaran sa Ginoo nga mahimong kabituonan sa kawanangan. Higalag mga pinanggan ako mga kaigsuonan, ang ato ang memory text makita nato kini sa Daniel chapter 12 verse 3 nagkanayon. Those who are wise shall shine like the brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. Sa memory text pa lang na ato namihibaw-an mga kaigsuonan, o kinsa ang mahimong kinsa ang nahimong abo at the same time gisaaran nga mahimong stars someday in the firmament. Mga figures of speech kana mga kaigsuonan, mga butang kana nga mga talandugon o tilimadon o salabtonon. Masabtan nato kung mapadan kita sa pagtuon sa Book of Daniel. Ang atong whole quarter from January to March naghisgot about the Book of Daniel. Gikan sa Daniel chapter 1 to until now 12 and 13. So, mao ni ang ato ang pagadugukan karon. The Book of Daniel, mga kaigsuonan, nagsugod sa fall of Jerusalem. Nagsugod sa rise of Babylon. Sa fierce supremacy of Babylon. Then, ang makataon sa Ginoo na himong ulipon sa Babylonia. Sa tibuok kasaysayan sa libro ni Daniel, mga kaigsuonan, gihulagway ang mga nahitabo, ang mga pag-antos sa mga katawhan sa Israel, ulipon, ilalom sa pagkaulipon sa nasod sa Babylonia. Hangtod sa Medo-Persia, hangtod sa Grisya, hangtod sa Roma, hangtod sa divided kingdoms in the Western world, nga mao ang Europe. Pero, sa Daniel 2 palangdaan, gipahibalo na nga doon ay coming rock. Nga milapdo sa larawan, sa damgo ni King Nebuchadnezzar. Sa Daniel 3, gipasabot na nga ang mga faithful ones like Shadrach, Meshach, and Abednego gisugba sa kalayop, but there the Son of Man, Jesus Christ, has intervened and saved them from the fiery furnace. Then sa chapter 5 sa Book of Daniel, gipakita na nga si Daniel usa ka faithful nga katawhan sa Dios, usa sa mga matinud-anong katawhan sa Dios, nga gituyuan gyud nga gihimuan siya og sala aron madlutos og malabay ngadto sa lungag sa leon. Pero ang sanitabo, ang Ginoo nagpadalag manulunda to shut the lion's mouth aron dili mo paak kang Daniel. Hangtod sa pag-abot sa Daniel 7, naghisgot about the little horn human sa Babylonia, Medo-Persia, Grecia, hangtod sa Roman Empire, ngadto sa Papal Rome. Okay? Ang makatawan sa Dios mahiagom sa times and a half of times, times and a half of times, that is equivalent to 1,260 years. Mag-antos ang mga katawhan sa Dios. But in the last days, according to Daniel 7, ang judgment mag-start. Ang Ancient of Days magplastar sa paghukom pabor sa iyang mga katawhan. Then Daniel 8, dito mga kaigsoon natong masabtan nga gidetalye pag-ayo ang gidugayon ay moabot ang judgment. Verse 14, 2,300 days, years in the prophecy. Mao na pagkahuman ni ana, then the sanctuary shall be cleansed. Pagalimpyuhan ang sanctuary. Nganong pagalimpyuhan? Because according to Daniel 8, gidescribe ito ng little horn, naghugaw-hugaw. Iyang gikuha ang daily sacrifice sa sanctuary. Ang daily sacrifice naman pagpasaylo sa mga sala, pagluwas sa mga katawhan, ang mediatorial ministry ni Jesus Christ, ang intercessory work ni Jesus Christ, ang priestly ministry ni Jesus Christ, gikuha sa little horn. That's why kinahanglan limpyuhan, i-restore ang heavenly sanctuary.
the purpose why there is a sanctuary. And that will happen at the end of the 2,300 days or years in the prophecy. Nasabtan na to mga kaigsunan sa Daniel 9 nga magsugod ang 2,300 days sa 457 BC. Matapos siya sa 1844. Sakto gyud kaayo nga sa dihang gi-restore na sa Ginoo ang pagpasabot sa sanctuary, misulod na siya sa most holy place. That was the beginning of the movement of the Seventh-day Adventist Church in the year 1844. Busa mga pinanggan ako mga kaigsunan, I believe that the Seventh-day Adventist Church is a prophetic church. Wala na laing iglesia mga kaigsunan that will survive preaching the gospel, informing the whole world that Jesus is coming again, but only the Seventh-day Adventist. Although we don't believe nga ang maluwas lang ang Seventh-day Adventist, but we know that salvation message, salvation or the gospel of salvation, gisalig sa Ginoo ni nga iglesia aron may pakuyanap sa pagwalis may balita sa tibok kalibutan aron ikaw ug ako kitang tanan makakabot sa kaluwasan. Then sa Daniel 11, sa Daniel 10, gi-introduce si Michael, the archangel, Michael the prince, aron sa pagtindog in behalf sa iyang mga katawhan. Then Daniel 11 ug Daniel 12 mo na pag-isgutan karon. Daniel nagsugod na ta, wala pa ta magsugod. Ako pang gi-introduce ang kinatibuk-an Book of Daniel. In other words, ang Book of Daniel mga kaigsuonan, kung imong sabton, gikan sa pagkabangkaruta sa katawhan sa Ginoo, gikan sa pagkaulipon sa katawhan sa Ginoo, pero despite to that, may mga katawhan ang Dios nga nibarug sa pagpangalagad nga wa gyud mo surrender mga kaigsuonan, hangtod gi-reward sila sa Ginoo in the last, because Michael, the prince of the host in heaven, maoy mutindog ug mubarog para sa iyang mga katawhan. Sa ato pa, ang ending sa Book of Daniel is the end of the world. That gives us hope that Christ will stand for us. Okay? So, man itong pagadugukan mga pinanggan na mga kaigsunan sa ato ang pagtuon karon. So, what does it mean by Michael, our prince? O sa may buta-sabot nga ng Michael, our prince, mga kaigsunan? Sa Daniel chapter 12, verse 1, mga kaigsunan, atong mabasa if you have your Bible there with you, ha? Ako akong Bible na rin sa computer. Okay. Sa Daniel chapter 12 verse 1 nagkanayon, and at that time Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the sons of your people, and there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation, even to the time, and at that time your people shall be delivered, everyone who is found written in the book. So ato masabtan mga pinanggan ako mga kaigsuonan nga si Michael sa iyang pagtindog mga kaigsuonan, no? But pasabot dunay tulo ka mga butang nga ato i-consider. Mutindog si Michael, but pasabot he will stand like a warrior. Kay didto baya sa kang Joshua baya nagpakita baya siya as a warrior. Kato ditong pagsulong nila before sa nisulong sa Jericho. Ingon sa kinsa man ka? Kauban or kalaban? Is I am the prince of hosts, the commander-in-chief. You see that? And if Michael is the prince of hosts, then the same commander-in-chief nga nagpakita kang Joshua. You see? So, when Michael stands, ang buto sa buta na, he stands like a warrior. He will fight the battle for you. Fight the battle of COVID-19 for your behalf. Will fight the battle of economic bankruptcy for your behalf. Will fight the battle of your personal problems for your behalf. That's why when we are in close connection with Michael, the Prince of Hosts, ligo na itong relasyon na ito kaniya mga kaigsunan. He will stand like a warrior for us. That's why Jesus Christ said, because sa balaang kasulatan, kung panlaw man na itong pagtuon, the Prince of Hosts, the Prince meaning the Son of the King, the Son of Man, no other than but Jesus Christ. Nga may nagpakita dito sa Daniel chapter 3, dito sa
kang Sadrak, Misag, Abednego nga miapil dito sa hodno sa kalayo ug lakaw-lakaw aron dili masunog si Sadrak, Misag ug Abednego. He is the one standing, fighting for us. He is Michael. He is Jesus Christ. Second, pag-ingon ni Daniel that Michael stands, si Michael ni tindog, he stands as our advocate, our advocator. Because Daniel chapter 10 is talking about judgment. Daniel chapter 8 is talking about judgment. Daniel chapter 9 is talking about judgment. So when Daniel stands in Daniel chapter 10, it's talking about Daniel stands for our advocator, para sa atong pagkatigpataliwala. Siya mga kaigsuonan ang mugpatiliwala kanimo ug kanako. How can be reconciled to the Father? No one except by Jesus Christ. Sa 1 John chapter 2 verse 1, mga anak, gisulatan ko kamo aron dili na kamo magpakasala. Pero kung doon na ba'y magpakasala, kung doon na may makasala ka ninyo, ayaw mo kabalaka, doon na tayo Kristo. Si Hesus Kristo ang matarong may atong tigpataliwala. Higalag mga pinangga ko mga kaigsuonan, this is a good news. Sa atong mga personal battles, He will be there, and He is there. Sa atong mga spiritual battles, mga kaluyahon na to sa itong kinabuhi, nga di na to makaya mga kaigsuonan, yes, we cannot do it without the help of Jesus Christ. We want to become righteous by our own? No, we cannot do that. But we need the righteousness of Jesus Christ. Kinanglanon na to ang pagkamatarong ni Jesus Christ. Busa, ang iyang pagtindog, mao alang kanimog kanako para sa atong pagkamatarong. Ikatulong nga pagbarog mga pinangga ko mga kaigsuonan, mao ang paghukom. Ang iyang paghukom mga kaigsuonan, dili angay kalisangan para kanatong mga katawhan nga nag-alagad kaniya. Dili angay kalisangan para kang Daniel, para kang Sadrak, kang Misag, kang Abednego, dili angay kalisangan. Sa mga katawhan sama kanimo ug kanako, dili angayan kalisangan ang iyang pagtindog alang sa paghukom. And iyang paghukom para sa atong vindikasyon. Ang atong mga kasakit, ang atong mga pag-antos tungod og alang sa iyang ngalan, siya mo tindog sa paghukom for our favor, para sa atong pabor mga kaigsuonan. Kung kaling itugot sa Ginoo mga kasakit, itugot niya ang kamatayon ng mabot sa atong kinabuhi, ayaw kalimot, God will stand to vindicate sa atong kalag o kinabuhi. When Christ shall come, pag yun mo tindog siya, He will start and the investigative judgment. When Jesus will stand for us, not only standing for the investigative judgment, but He will stand for the second coming. Mubalik siya para kanimo o kanako. Mga kaigsuonan, ang iyang pagtindog mga kaigsuonan, remember mubalik ta sa Daniel chapter 12 verse 1, at that time, it's talking about at that time. I'm sorry dili aircon ang balay. So, grabing singot, ha? At that time, mga kaigsuonan, when Michael shall stand, the great prince who stand, watch over the sons of your people, there shall be a time of trouble. Sa ito pa, in times of trouble, Michael will stand. Michael will stand. Sa panahon sa itong kagugot, sa panahon sa itong kaguliang, sa panahon sa itong kagulanan, sa panahon sa itong kalisdanan, ayaw kalimot, Michael will stand for us. Tulo ka butang, stand as a warrior. Ikaduha, stand as our advocator. Then, stand as a king, a judge, to vindicate us. Okay. Another point. Kinsa raman ang makadawat sa iyahang protection. Sa iyahang pagka-warrior, kinsa raman iyahang proteksyonan. Kang kinsa raman siya magkig-away. Kang kinsa raman siya magkig-fight. Para kang kinsa lang. Mga kaigsuonan, mahitabo na para lang sa mga tao nga kang kinsa.
Para ikaduha, para kang kinsa siya maging advocate. Ikatulo, para kang kinsa siya maging judge. Daniel chapter 12 verse 1, balik na punta mga pinanggan na mga kaigsuonan. And at that time Michael shall stand up, the great prince who stands watch over the sons of your people, and there shall be a time of trouble such as never was since there was a nation. Even to the time, at that time your people shall be delivered. Everyone who is found in what? Found written in the book. Daniel here is talking about the book. Okay? Kadto lamang mga ngalan nga nasulat sa book. Sa ito pa, Book of the Faithful. Book of the Loyal. Book of the Redeemed. Book of the followers of Jesus Christ. In other words, according to the book of Revelation chapter 3 verse 5, it's called the Book of Life. Book of Life, mga pinanggan ako mga kaigsunan. So, ang nakasulat lang sa ngalan sa basahon sa kinabuhi, maulang ang maka-avail sa benepisyo sa pagtindog ni Michael as a warrior, sa pagtindog ni Michael as an advocate, sa pagtindog ni Michael as the king or a judge. Now, don't forget that that book of Daniel here is talking about the heavenly book. And in Malachi chapter 3 verse 16, talking about books, including the book of remembrance. Diha po nakasulat mga kaigsunan ang mga libro diha nakasulat ang mga binuhatan sa tanang katawan. And also, book of death. Sa Daniel chapter 12, sa ato ang memory text, naghisgot mga kaigsunan. Verse 3, those who are wise shall shine like brightness of the firmament, and those who turn many to righteousness like the stars forever and ever. So, kadtong mga nangamatay, mga kaigsuonan, mabanhaw sila ngadtos kinabuhing walay katapusan. They are from the book of life. Then, unsa may mahitabo mga kaigsuonan, ang importante dinhi, our names must be written, our name must be written in the book of life. Ang ngalan nga nakasulat sa kinabuhi mga kaigsuonan nga basahon, kadto lang nga ngalan nga namatarong diha kang Ginoong Hesus. Now, another thing. Sa Daniel chapter 2, atong basahon nagkanayon. And many those who sleep in the dust of the earth shall awake, some to everlasting life, and some to shame and everlasting contempt. Ang gisgutan din mga kaigsunan, kadtong mga tao nga nangamatay diha kang Kristo, mabanhaw sila sa kinabuhing walay katapusan. Ang mga nangamatay pod nga walay Kristo, mabanhaw sila sa everlasting contempt. So the point is, ingon ani mga kaigsunan, naghulagway kini nga ang mga katawhan sa Dios magpabiling matinud-anon ngadto kaniya. Mga katawhan sa Dios nga magpabiling malahutayong mag-alagad ngadto kaniya. Kining mga tawhana kauban kanimo ug kanako, walay makabuntog kanato mga kaigsunan. That's why Jesus Christ said, sa 10:28 sa John, matud pa niya, kamo anaamos ako mga kamot o walay bisan kinsa nga makalangkat kanyo gikan kanako. Katong mga faithful ones, mo tong mga tao nga di gyud mamuhi kan Jesus Christ. Katong mga matinud-anon kang Kristo, di gyud bubuhi mga kaigsunan. Katong mga tao, mga tikasan o mga traidor o mga dunay mga sinipitan, di kaagwanta sila to'y mamuhi kang Jesus Christ. Si Jesus Christ dili siya mamuhi kanimo. Dili siya mamuhi kanimo.
Pero kung ikaw ang mamuhi, dili po siya mamugos. That's why salvation must be a result of our choice. If you choose to remain with Christ, then ang pagtindog ni Michael mahimong panalangin o beneficial sa atong kinabuhi. Now, in Romans chapter 8:31, if God is with us, who can be against us? Bisan pag COVID-19, who can be against us? Bisan pag poverty, who can be against us? Bisan pag sandilo, who can be against us? Bisan pag national persecution may tabo or international death persecution, who can be against us? Bisan pag kamatayon sa mga balatian, who can be against us? Bisan pag malubong pata sa minteryo mga kaigsuonan o dili malubong ini kamatay na to, who can be against us? Oh, why? Because those who died, those who return into the dust, na nagpabiling matarong will shine like stars in the firmament. When Christ shall come, we shall be resurrected. Now, let's talk about the book of Daniel. The book of Daniel, mga kaigsuonan, was sealed. Si Daniel, daghan sa mga butang na di niya masabtan. Although, gi-explain good sa iya, pero tungod kay future pa, nakitaan ko ni Daniel sa time lang ko, sa kang King Nebuchadnezzar nga time. Batan pa siya ito, mga 16, 17, 18, something like. Pag-abot na dito sa iyang pananahon sa Daniel 7, Daniel 8, Daniel 9, mga 80 years old na siya. Idara na siya, labi na gyud itong panahon nga dito na siya sa Medo Persia, naging harian. Mga 80 years old or 90 years old na siya. Tigulang na gyud si Daniel. Ang ipang explain mga lagyo pa kay mahitabo nga dili niya masabtan mga kaigsuonan. Daghan siya nakit-an nga dili niya masabtan. That's why the Lord said in Daniel chapter 12 verse 4, makit-an dinhi mga pinangga ko mga kaigsuonan nga, but you Daniel shut up the words and seal the book until the time of the end, and many shall run to and fro, and knowledge shall increase. Danilo, di ka kasabot na shut up the books na lang when you return to the dust. He shall be like the stars in the firmament someday. Mga kaigsuonan, ingon ani ang point. Ang book of Daniel or ang mga prophecy books in the Bible, wala magtudlo nato nga 10 years from now mao ani ang mahitabo, 20 years from now mao ni mahitabo. Dili pabor ang Biblia sa gitawag og time setting. May mga kaigsuonan nato nga hilig kayo mag time setting. Nga 2000 year 2000 mo balik ng Ginoo, year 2004 karon na po year 2030. Dili na lang ta mag time setting pwede. Kaya ang pagbalik sa Ginoo, pagbalik ni Kristo, walay bisang kinsang nahibalo. Ha? Mateo 24:36, it's like the time sa panahon ni Noah. Nga mga tao nagpadayon sa pag-inom, pagkaon, pagpangasawa tukod og balay, hangtod nga miabot ang lunok nga wa sila kabantay. So no one will know about the coming of the Son of Man. So, di na ta mag-time setting according to Ellen White, it is not the Spirit of God ang maghimo og time setting. So, ang Book of Daniel, walay time setting, mga kaigsunan. Ang mga katawhan sa Dios samtang gisilyuhan ang Book of Daniel, pag-abot dito sa Revelation 10, nag-ingon na po doon ay little book, nga katulad ni malunda nga nagtindog nga mighty angel nga iyang tiil niya sa mamalang usapi kasi ito sa dagat, niyato kan dyan, doon ay little book, siyang kamot ingon si Jan sa mana, siya ako rin mag-open ini, kauna na, si muhang bakbak pait, si muhang tiya, si muhang bakbak tamis, si muhang tiyan pait. O, gitistingan ni Jan, siya tinuod, pait gyud sa akong tiyan, tamis babak, pait tiyan, sakit akong tiyan, ingon ang Ginoo, go and prophesy. So, minibot pa sabot katong libro, mga kaigsuonan nga gisilyuhan sa panahon sa Book of Revelation, giablihan na.
karon kay giablihan ng mga kaigsunan, ang mahitabo, it is for us to understand now. Ang pagpadayag sa Ginoo sa understanding mga kaigsunan is little by little and but increasing. Mao na nga sa Daniel mga kaigsunan, nagsulti sa Daniel chapter 12 verse 4, "But you, Daniel, shut up the words and seal the book until the time of the end, and many shall run to and fro, and knowledge shall increase." But pasabot daghang magdalagan na ngadto nga nihi mga kaigsunan. Sabot pasabot ang transportation, paspas na kaayo, ang mobilization perti ng dalia, and knowledge shall increase. And what is that knowledge shall increase? What is that knowledge for? The knowledge to understand the prophecy. Buti pasabot mga kaigsunan ninyo nani. Ang mga katawhan sa Dios gi-inspire sa sa balang espiritu sa pag-ablis Biblia sa pagtuon ini. Samtang nagatuon ang mga katawhan sa Dios, mahingon sila nga, mao ni ang giingon sa Daniel nga sa Book of Daniel, mo ni giingon sa Dios nga mahitabo sa atong panahon karon. Sige basa mga tao, mao po niyang nahitabo, mao ni mga hitabo. So kada na mahitabo mga kaigsuonan, masabtan sa mga katawhan sa Dios nga dunay nagakahitabo nga mga katumanan sa prophecy. So mauna mga kahigalaan ang punto. It's increasing in the last days. Naga-increase siya sa ulahing mga adlaw. So ang punto mga kaigsuonan sa panahon sa Protestant Reformation ug hangtod karon, didto na reveal ang daghan kaayong mga information, mga understanding sa mga pagpanghitabo about the Book of Daniel. Tinan ako nga lang tong mga ngalan sa mga tao. Pag ingon nga end of time, waiting sa end of time, matud pa ni Sister White sa The Great Controversy, page 356, it was in the year 1798, the Book of Daniel has been unsealed. So sa lahing mga adlaw masabtan ra ang Book of Daniel. When? Ellen White said, it was in the year 1798. Kung sa'y remarkable event sa 1798, sa dihang gidakop si General Vertier, doon ay French Revolution nga nahitabo, gidakop si General Vertier, gistackage ito sa France, sa Valence, France. And dito natapos ang papal supremacy. Mo ito pagkatapos sa 1,260 days, years in the prophecy, sa mga maong persecution. So mo ito pagkahitabo nga nag-start pod ang end of time, nga ang prophecy ni Daniel nag-start. Daniel has been unsealed. Knowledge of the prophecies has increased, and many have proclaimed the solemn message of the judgment. Usbon ko, The Great Controversy, page 356. And I would like to tell you, daghan nga mga nagwali sa maong life or hitabo may tungod sa kang Daniel nga event mga pinangga ko mga kaigsunan. Usa na niya na, si Joseph Wolfe sa England, si Manuel da Concha sa Middle East, si William Miller sa United States of America, and many more. Nahimong sentro sa pagtuon ang Book of Daniel. So it was revealed. It was unsealed. Now, usay pasabot ni Daniel sa waiting time sa Daniel 12, mga kaigsunan. It's talking about the waiting time. Nga matud pa ni Daniel, mga pinangga na ko mga kaigsunan, bulahan kadtong bulahan kadtong nakapaabot, nakahulat, hangtod mo abot ang gitawag og 1,000 pila ka tuig? Okay? 12 verse 12. Blessed is he who waits and comes to the 1,335 days. Human pagsulti kang Angel Gabriel ngadto kang Daniel about this. Nasabtan mga kaigsunan that ang pangutana ni Daniel sa chapter 12 verse 6, how long shall the fulfillment of these wonders be? Ang tubag sa verse 12 nga blessed is he who waits and comes to the 1,335 days. So kano sa manitabo? May tabo ni siya human sa 1,335
days. So, usaon na to ni sa pagsabot, mga kaigsunan. Imagine na, koleksyonon na to ang tanang gisgutan sa Book of Daniel, nga days or number of days. Ang gisgutan sa, primero tato, let's go back to Daniel 8:14. Nagisgot og 2,300 days. Then let's go to Daniel 7:25. Times and a half of times. Or time, times and a half of times. Ang time, one span of time is 1 year, 360. Times, duha ka times. So, duha ka 360 days. Half of time, tunga sa 360 days. Pila man tanan? 1,260 days. Unya, sa Revelation 13 verse 5, naghisgot og 42 months. Ang 42 months, mga kaigsunan, times 30 days in 1 month is 1,260 days. Sa ito pa, ang little horn activity o ang mapintas nga mananap, pariho sila, usara sila, o sila ang buot pasabot sa Daniel o sa Book of Revelation. The Papal Church. The Papal Supremacy. Okay? Now, kining 1,200 days, nagsugod siya, nag-include siya sa time sa 538 AD to 1798. Nga mato pa ni Sister White, pag 1798 natapos ang nagsugod ang last days, pag-open sa Book of Daniel. Okay. Kaning 1,260 days, 1798, so wala pa matapos ang hisgutan sa Daniel 8:14 nga 2,300 days cleansing of the sanctuary, because the 2,300 days will end in the year 1844. Sa tupagikan sa 1798 to 1844, mudagan pa og 1,810 years. Okay? So sa ato pagikan sa 1798 to 1843, so pag 1843 paatras, mga kaigsunan, mag-ihapta og 1,335 years, mag-start sa 508 AD. Ang 508 AD, unsa may remarkable thing that happened, ang pagka-Christianize na ni Clovis, na usa ka emperador. So si Clovis na bandabautismuhan into Christianity, pagka 538 nahimong hawd ang simbahan, gipanglutos ang mga katawhan sa Dios. Mga kaigsunan, again, I would like to tell you this. How many times I told you? Mayon gani ang Roman Catholic Church, sila ang matuod nga iglesia, silang original. Oh, mga tawa ng mga kuan. Mga tawa ng mga CFD, tinuod na. Basing upon the history. Pero remember ha, ang true church na gitukod ni Kristo walay pangalan. Walay pangalan. Pero dunay mga building, dunay mga properties, dunay mga simbahan, dunay mga hieroglyphic arts. Hieroglyphic arts gani, mga drawing-drawing na sa mga naong sa mga tao nga dunay mensahe. Para sa basta itong simbahan karon, wa naman di naman uso ang hieroglyphic writings. So butangan na nato og God is love, God is let us revere God, okay? So put God in our heart. So mo na ni nakasulat sa itong simbahan. Sa ila kaniadto, drawingon na nila nga God is love, na dagway sa Ginoo nga nagpakita siya ang gugma. So yun na drawingon na nila. So kanang nga simbahan na ana sa ulahing sa unang Kristohanong iglesia. Usa pay naa sa unang Kristohanong iglesia, doktrina. Dili kay building lang, doktrina. So duha, artifacts, material building, o artifacts nga kamatuoran, truth or doctrine. Ang sa'y nahitabo sa 312 when Constantine
was converted to Christianity. Kaysa may pinakaunang emperador nga converted to Christianity. Pagka 313, si Justinian, ni-transfer na sila sa Constantinople, ang Vatikano, gihimo na nga opisina sa simbahan. Ang bishop, gihimo ng Pope or Pontifex. Niyan ang panahon na. Kisay hatag og power ang Constantinople, ang pagan Rome. Unsa nga power? Church and state power. Okay. Sa dihang nagkaguliyang na makisundaghan ng mga emperador nga na-Christianize na, nag-anam og kaisog ang simbahan. Sa 336, matud pa ni Peter German, Sabbath keeping was transferred to Sabbath keeping was transferred to Sunday keeping. 336. Sa 508, na-converted si Clovis into Christianity. 538 AD, si Pope IV nagpagawas o papal bull nga patyon ang tanang mga dili mo dawat sa bag-ong doktrina sa simbahan. So sinahitabo, that was the year of the persecution. Ang mga katawhan sa Dios nga mibarog, nga migunit sa doktrina, gilutos, gipapahawa sa simbahan. Kaya nga naman, ang simbahan, ang papal supremacy, migunit sa simbahan. Ilang gigpalabi ang material artifacts. Gidungagan lang nila doktrina, nga bag-ong doktrina. Ang mga katawhan sa Dios, migunit sa makamatuoran og doktrina, bahalagwa na sila building. Sumo na nga, ang simbahang Katoliko sa tanawang Kapadosya sa Turkey, amuan ang simbahan sa Listra, gisimbahan sa mga katawhan ng San Pablo kanito, amuan ang simbahan. Ang nabitbit sa mga Katoliko, ang building. Gidungagan nila doktrina. Ang nabitbit sa mga katawhan sa Dios, walay building, kamatuoran o doktrina ang ilang nabitbit. Ang dragon na suko batok sa babae, Revelation 12 verse 17. O adtong magkigubat sa mga katawhan sa Dios. Dili ang babae ang gigubat, katawhan sa Dios nga gitawag og remnant who keep the commandments of God and have the testimony of Jesus Christ. So ingon ana mga kaigsunan ang nagakahitabo. Ingon ana ang nagakahitabo. Og matud pa ni Daniel sa panan-aw niya nakitaan, bulahan to mga tawo nakaabot niini. Labi na kay ang 1,335 years matapos sa 1843, pagka 1844 mag-start ang investigative judgment. That was the start of God's people. That was the beginning of God's people. Mauna ang sinugdanan sa mga katawhan sa Dios nga nahimo silang nailados tibok kalibutan, gikan sa pagdinaganay, gikan sa pagkawatak-watak, gikan sa tago-tago nila mga kaigsunan. Nag-usa ang mga katawhan sa Dios in the year 1844, and this church is now called the Seventh-day Adventist Church, the Prophetic Church, the Church of the Prophecy in the last days. And in this church, nga nagwali sa may balita, and in this church, nga nagtindog sa kamatuoran, and in this church, the Seventh-day Adventist, nga maoy mula hutay hangto sa katapusan, don't you worry about it. Michael will stand for you. Si Michael mutindog para kanimo. Mutindog siya makig-away para kanimo as a warrior. Mutindog siya nga magkiglaban sa imuhang mga kapakyasan kung mga kagpasayloanan sa imong pagkamatarong as an advocate. Mutindog siya sa pagpanalipod sa pagluwas imuhang kinabuhi ug kalag sa iyang pagbalik as a judge and a king of kings. Ang Ginoo magapanalangin kanimo. Higala mga pinangga kung magisanon na tayo oras. Nahuman na ito ang diskusyon. Tingali doon namin mga pangutana, doon namin mga follow-up. Unyang hapon, pangutana mo. No? I-chat lang ninyo or i-text ninyo 0906-842-3448. Then, tubago na mo unyang hapon. 1:30, magpadayon gihapon ang ato ang Adventist Word Today. O ang atong every 3 hours nga prayer, ganang alas 9, nag-pray ta. Karong 12 o'clock,
mag-pray po mo sa inyong matag puloy-anan. Pagka alas 3 hapon, unya na pong hapon, mag-inampuay na po ang tanan para mapaday na itong pagpuasag pag-ampo. Pagka alas 6 sa hapon, manay katapusan na itong pag-pray karong adlaw, then after that, mangaon na ta. Okay? Salamat sa inyong pag-join. Mga kaigsunan, allow me to offer a prayer for you. Mag-ampo ta. Dalaygon o balaan na mo nga Diyos nga ikaw sa mga langit. Daghang salamat Ginoo sa mga panalangin sa pagpakiguban mo kanamo. Dalaygon ikaw sa walay katapusan. Salamat sa imuhang saad. Nga ikaw mo tindog para kanamo, ikaw magkig-away para kanamo, ikaw magkiglaban para sa among pagkamatarong nga gikan kanimo. Ikaw mo tindog aron sa pagluwas among kinabuhi ug kalag sa hangtod sa kinabuhing walay katapusan. Salamat sa mensahe Ginoo. Salamat sa mga katawhan nga nagmadasigon nga unungon og magmatinud-anon sa pag-alagad kanimo hangtod sa kantoran. Magkinit-anay kani sa ulahing mga adlaw. Magkatapok kaning tanan, malipayon diha sa imong puloy-anan hangtod sa walay katapusan. Salamat sa pagtubag nimo sa mga pag-ampo. Salamat sa pagpasaylo mo sa among mga sala. Salamat sa pagluwas mo kanamo Ginoo. Kini among gilaman nga madawat pinagi sa ngalan ni Hesus nga among maluluwas. Amen.